Uh, is right now in The Hague, Netherlands. Well, about sa atuang ICC, sa kinabuhi ni sa parte sa atuang former President Rodrigo Duterte, parte ana kitang tanan na magiti mga ika-istorya, no? Atong nakita sa atong mga balita, atong nakita both radio, social media o mga balita sa TV. So far ang ato lang masulti lang gyud anang mauni na hitabo karon ang murag pinasahi kay ang atong presidente na padakop sa lain nga kanang ah, itawag na to og jurisdiction, though nga out na ta sa ICC for how many years, but ang nitabo nga ingon ani tungod na gina sa atong gitawag og political will. So ang ako ra masulti ra gyud sa tanan, ang tanan doon naman tayo mga pagpili. So at the same time sa nahitabo natong panahon karon, makaanak pagsulti nga lisod na gyud kayo. Kay nga naman dili magyud ta makaingon nga pariyata og kanang konsepto sa kinabuhi, pero ang ako alang gyud isang ato abang pagbati ingon nga mga Pinoy kay kini magong ato ang kultura ingon nga Pinoy kabalo gud tadaan nga naila gud ta sa gitawag nato nga generosta nya kanang hospitable ta, so mo gini atong nailan. Pero sa atong nabati karong panahon ang ato ang kanhi presidente na itabo nga naingon ana, so ang ako ra gyud masulti nga mag-pray lang ta sa atong nasod at i-pray ang admin ay mao man gyud ni ato karon bisag unsa kita man atong sayop og diferensya or insakto, but wa tay mahimo kay no one is above the law. So ang ako ra mabuhat i-pray nato ang admin di ra sige og kanang istorya nga dagang sayop nga mo samot ang ato ang problema. I-pray po nato ang ato ang kanhi President Duterte ang iyang health o atong i-pray kay kung ako yung pangutan-on sa ako ang bahin sa akong bahin. Of course 100% support gyud ni President Duterte. Gani sa ako pang gisulti sa mga nangaging nga mga interview nga usas ato ang kapanag-ingnan is ang Davao. Dili man nato makuha tanan tungod kay sa ako pang gisulti wala may perfecto nga leadership. Pero kung ang inamahan nga liderato wala gud tay laing makita. Sa ako ang bayan, I don't know sa uban, pero sa ako nakita, ako di man ko ingon nga minus ang discern kay mo itong trabaho, discernment man, if man ni Lord. Ang ako lang nakita nga si Presidente Duterte, nakita ko nako ang iyang pagkakamahan. Mo bitaw nang natin nakita ang mga issue, but ang mga tao love Japon siya kaayo tungod kay iyang gibuhat para sa tuang nasod nga haron ang tanan kitang tanan maampingan. Gani nakita man pud nato nga kanang unsa ni kining ang iyang paglingkod sa una nakita nato nga nabdagan tang nabulahan pod, no? So ang ako ragon nga masulti alang sa tanang laminaw sa mga supporter sa Pikas o suporter sa Pikas, ang ako ragon masulti mahinahon lang ta. Ang masulti lang mag-amping ta sa pinulungan basig mo samot atong problema. So kabalo na mo daan nga ako supporter ko ni President Duterte, but wala ko ilaing masulti akong i-pray pod ang ato apong admin karon kay kinahanglan sila pag-ampo. Siguro nakita atong sayop kinsa gud masipyat. So tanang napapili karon di natampasipyat kay maapektuhan diya ta. So malabot na panggobernuhan busa panawagan sa tanan nga mga botante sa tanan nga mga lumulupyo ilabi na sa tuang probinsya sa Negros Oriental nga kita maging maingat sa ato ang pagbotar karong Mayo 12, no? Sa mga kasamo karon sa ato taas ako man gipagpisyadaan itabo man gyud man gitawag tag prophet kay makapanag-anta. Ang ako ra mosulti dili lang gyud ta mag-apil-apil unsay problema sa taas kay basin mosamot og kabugat ang problema sa nasod. So ako ra masulti tanan pohon kabubuton sa Ginoo makita unya ninyo ang inamahan na pagdumala Dires Negros Oriental. Dili ni pagpangampanya, ang ako lang musulti alang sa wala pa nakabalo. Prophet Joe, pagka-gobernador, number 2 sa atong balota. Thank you so much. Shalom.